Kujud kinaningala nakadugi mo reglahi na unsa man jud ang inungdan ngano karong perting libuga. Pwede bang pasamtong ko kay labag na jud kaayo daghan ang pangutana. Pwede ba na muli kaysa sulti sa ubana? Wala ra ba'y tumong kung dili kay manglibak balik-balik ang sayok. Wala ra ba kabalo kung unsa akong tumong pes paminawa sa basin kamulang nasayok. Diba dagang kang pangutana nganong ako imong giuna. Please lang iya tagpadulngan ayaw ko pangunahi kay wala ko giganahan na magpalayo na lang kung inganirang mga pangita bumura wala dusa. Andam na lang batasun ng napili ang rason sa akong panahon. Lalo na usap o karong kimibiya nadala sa mga tingog na labaw pa nagbula. Gikalim tagi kasakit pero padayon gihapon sa ngalan nagpalabi. Andam na lang na kung baktaso ng mga garbo na karon akong gidala tungod sa mga sayop na mas gipalabi nila. Dili ko ikadinay o dili ko ikalain na sa akong mga plano ban sila uway nabilin. Sulti sa ubana wala ra ba'y tumong kung dili kay manglibak balik-balik ang sayop. Wala ra ba kabalo kung unsa akong tumong pes paminawa sa basin kamulang nasayop. Diba dagang kang pangutana nganong ako imong giuna. Please lang iya tagpadulngan ayaw ko pangunahi kay wala ko giganahan na magpalayo na lang kung inganirang mga pangita bumura wala busa. Andam na lang baktasun ng napili ang rason sa akong panahon. Gusto ko na magpalayo na lang kung inganirang mga pangita bumura wala busa. Andam na lang baktasun ng napili ang rason sa akong panahon. Gusto ko na magpalayo na lang kung inganirang mga pangita bumura wala busa. Andam na lang baktasun ng napili ang rason.